Unom ka mga miyembro sa Communist Terrorist Group nga NPA nga naglihok sa Agusan del Norte ang voluntaryong misurrender sa mga sundalo sa 29th Infantry Matatag Battalion ug Kabadbaran City Police Station kagahapon Setyembre 11, 2023. Usa sa mga nakakumbinsi sa mga kanhi rebelde mao ang maayong pag-atimaan sa ilang mga kauban nga unang nagsurrender sa mga sundalo nga wala gipasagdan sa gobyerno ug giatimaan pag-ayo hasta ang ilang mga pamilya. Ang mga surrender gipang ila sa mga sundalo nga sila Vicente Telio Moldes, John Paul Mandag Salahay, Wawi Mandag Salahay, Karil Alvarez, Erwin Sandag Enriquez ug Angelo Sales nga pulos adunay gihuptan nga katungdanan sa kalihukan. Dala sa ilang pag-surrender ang usa ka AK-47 rifle, duha ka AR-15 rifles, usa ka M14 carbine rifle ug usa ka M14 rifle ug mga bala. Gihimo ang seremonya sa headquarters sa 29th IB sa Barangay del Pilar, Kabadbaran City.